Sir, nasi Isidro ay. Oh, may hapon ni mo, Isidro. May hapon, sab. Kung dito ko gikans, amo Ya, di pa lang ko dugay na balik din eh. Nagka-istorya mi papa. O di ay? O nya? Nahibong si papa, nganong niya pa ka? Kaya amri kang gisugo nga apason sang paring aron papaulion. Wa ba na kasultihin ni Matoy sa tanang katarungan? Siyang parong ng tarungan gyud. Nga di siya mapugos sa pagpapauli. Tungod kay wa siya maghatag kasamok ni Napita. Wa siya mangitag away dinis bukid. Wa matagbaw si papa ng katarungan na Isidro. Ang gusto ni papa, nga di mo istarog-dugay sang paring din eh. Ako, Marlon, wa manggikoy nakita ang katarungan nga pugso na ko siyang paring pagpapauli. Di siya mapugos. Minor ba? Si papa ba? Manhir ba? Labing maayo, Marlon. Aron, siya'y makahukuman eh. Labing maayo, mawari si papa ni mo. Siya'y makisulti nga pa rin. Wala ito ginagapadayon mon. Di kita mo atras. Di kita mo atras. Ang importante din na ayuho na to pagbuhat ang litag. Sigurado yung mulampos ta. Mura mag nasuko ang kanding mon. Hindi siya musugot nga maghimo tag litag. Awato lang kung suwayan god. Kung iyagya punta sa mukon. Aw, di na to ipapadayon. Ay ikaw good. Agad ra ko nimo. Dito lang yun nato himo amon sa gingon nimo sa sementeryo. Katubang din una nagpakita ang kanding. Inang gyud ta manguhag kahoy sa lasang bon. Mupalit na tag kahoy dito sa lamber. Makagasto na itagdak ko ini. Dahil lang kay makasapi mong gihapon ta. Kay namatay naman tong nahilo sa buriring ba. Kada hinumdum ka to. O kas nisugot man sa akong gibungat. Ano ba? Kasapi gihapon ta. Oh, maayo. Ugma mo sayo ta ha. Una ta mamalit og kahoy. Ato unang susihon. Kung asa dapit ang maayo. Ibutang na to ang litag. Sige. Ay. Mon, wala ra batay bugas. Naunta ko'y napalit din ha. Ato sa adlaw, sardinas. Pero ang nakaapan lang, wala gitay bugas eh. Ato lang to'y palit atong souvenir. Matod pa nimo, nga di gid nato gastuon tong imong souvenir. Nya. Wala mo tayo palit og bugas. Ang toson na nato. Pas mong bito ka ni. Wala gid ay tinaguan din na. Gawa sa kinalibang skanding. Be, kuha ako na itong atong souvenir, be. Pila naman lang to? 12 pesos lang to eh. 12 pesos na lang to, di ay? Oo. Nipalit biya kong bugas gahapon. Mais na lang atong paliton, oy. Di na lang taan ng humay. Mas tindo to ng mais noon kay ligon kay busog. Be, kuha ako na, be. Atong hininaya gasto. Sige. Souvenir ba to? Para sa kuwan ha. Ma'am! Ano kalay? Ari sa gata diri, ma'am. Naku, isulti ni mo, ma'am. Ano man? Ano man lay? Mutan ako ni mo, ma'am. Unsa man? Kanang kandi nga atong gipangita ba? Kanang gipapangita pod ni Sir Marlon sa mga tao. May talag saong hiyas ng kandi nga.
Malibang din nagkwarta, ma'am. Ano nangutan naman ka na, Lay? Kikisi nagsulti ni mo, anak. Nakadungog ko, ma'am. Nagsulti anay si Simon ug si Buni. Nakapunit ko na sila kwarta nga gikalibang sa kanding. Tinuod na, ma'am. Lay, ayaw lang tiyog saba na, ha? Si Marlo nahibaw, anak. Pero wag na siya magtuon na nakahibaw sa ko. Pero si Bonig Simon ay ba naman anak, ma'am? Mo nilang gihisgutan. Nakapunit sila sinsiyo gikan sa kanding. Lay, salamat kay sa imong gi-report na ko ron, ha? Unya, maghilom lang kita, anak, ha? Karon, ato naging natugkad. Ang ilang giingon nga sila gyud ang gitugahan sa pagdakop sa kanding. Pero ako, ma'am, wala lang ako sila labti, eh. Kay gusto ko, ikaw ang maghimughukom sa ilang gipanulti. Manliid lang gihapon talay. Unya, salamat kay sa imong pagtabang nako, ha? Pero ma'am, doon na pa jilain, ma'am. Unsa man? Naghiskot man to sila librito? Librito? Oo, librito. Pero, wa ko lang masabti, ma'am, kung unsa gitong librito, ha? Basta ang akong nadungog, niingon si Simon, haom ko to sa gisgutan sa librito. Lay, ang tanan gyud nimong nahibaw-an hipusa lang gyud na sa imong hunahuna. Kinahanglan ikaw ug ako ra gyud nahibaw ana, ha? Nahiabuti ka sa ilang gipuy-an. Dito mo ko ilang lidya, ma'am. Unya kay agianan man ilaha. Niahat lang kog apit. Pamasi naman tato ako, ma'am. May gani nakaswerte. Andoy! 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 Akal kadugay. Andoy! Andoy! Gano tay? Dali. Kani ako sa tawag na mo sa nabungol ka? Nalimpyo pa ko dito tay. Uy, Dali. Kasuguon ta ka. Buhata na yan, ha? unsa man tay? Unyang hapon, ikay mo makuha dito ni Hilin, ha? Sa iyang tabuan, ha? Ikay mo kuyog padung din, ha? Doon na naman to'y kuyog si Helen tay, pagpaingon diri. Kisa man, sila si Simon o si Bone, may mong gingon? Ugod. Nagsabot na biya to sila nga makigdungan to si Simon o si Bonnie ni Helen. Di ko mo sugot. Wa man lang gani sila mananghid na ako. Magbot sila. Ikaw ba tay? Ang mamanangit pa gyud ay nga mo kuyog raman. Wa na ako sila sugua. Si tatay sad uy. Nga naman gyud ay. Gisabot to sila ni Helen. Maayo kito ilang sabot uy. Oo ni mo, Masa man, motahol ka na ako, dili. Di ka masugot. Sugot gud. Ato na lang nako uy. Onya ra! Koko. Sus, magkukoy batasan niya mo. Gisulti ra kasi mga amahan. Mukuan pero kung malakaw ka na yun. Mato na mga ko tay. Musugat na mga kong Helen. Onya ra ka na pa ko isulti ni mo dong. Ito isulti ni mo! Unsa man tay? O maato ga sila si Simon o si Bonnie. Ha? Sugat ni Helen. Abuga ha! Abuga! Unsa man ako pag-abog tay? Ana. Ay, anak! Su! Abuga! Eh, nadili na sila kinanglanon nga mukuha ni Helen. Unsaon ka na ako pag-abog, anaon? Saw! Suong ko na naong ni mo. Buang na ka! Ayaw, tayo, ay! Dili! Ayaw! Dili! Ay, nausa mo? Yuta ka! Suong ko na naong ni mo. Ang salasad na, sinal mo sa imong agtagmayo? Imong anak ba? Ako ang sugo to. Magsige mag... Nya? Bot!
ng imong anak. Kahit ikaw, di kasabot, sugoon. Wala sad, atake na sad ni mong kuan. Atake na sad ka. Wala pa pag-atake, Munday. So dito, boy, dito. Wala, sorry. Mga hagong kay. Nahak yan eh. Ay. Sa kay kalidad ang niya. Sas! May pang-unggoy kay drop sa kadako, lubot. Ang ako berbagi yung anak mo'y gara-garaan. Nagtutingali. Nga nakagusto ko niya. Pwede! Utro sa niya kong anak. Smile pa. Karingking pa. Sas, igat-igat ori mauwaw. Nagugutaon ka tay, sabaan ni mo ay. Imong tingog abotid tay. Di magagikan. Dito nangangot ko uguan apali. Kadungog kasi imong tingog. Saba kay tanan si kag yaw-yaw. Mauwaw to sa silingan tayo ay. Si yaw-yaw. Ha? Lagot na ko ng matoy. Abi kay gitubo man siya nga gaon. Ning garasan. Pangita din he. Gisugo ra ba niya slilay? Pagpangita ni mo, kain ka. Lasan ng uri ko. Masa kay daotan anak. Usay daw anak. Matauyusan ka. Basta, maglagot ka ng matoy. Ngano ka maglagot na siya? Na di pa man may uyab. Baka man anak ko sugta. Ayaw tagal anak. Kay musurok ya kong dugo. Maho ko garbosa ko anak kundi ko natagdon. Unsa man sa ni siya oy? Bahala na kung unsa ilangaan mo. Basta di ko gusto maghugoy-hugoy ka na nila. Bahala na inom ka turagsoy. Unya, unsaon man na, naniingon mo to si Sir Marlon na ipakasaling matoy. Di ko musugot. Bisag pila pa kay nasal nga iyang andamon. Bisag pila pa ka baka nga iyang tumbahon. Di ko musugot. Ha! Ngilngigan nila, no? Che! Unya, ug masok ko si Sir Marlon, papawaon ta diri tay. Bahala na! Mahawatan nini! Asa mo sabta? Ato sa humunhon! Ato sa antingan! Kung sa may puhong ni Nudensyo nga imong gipag-isultihan. Nasuko si Roy. Iyagi ko na badlungon si Helen. Ang iyang buhaton, di kitang tanya tugtan si Simon ng si Bonnie ng kikuy-kuyo ka ng hilin. Maabi tayo tay buhaton niya, sir. Wala nga. Huwag ko magtuo matoy. Mabalibaran kong hilin. Magahi ka siya. Usaram sa goy kuwang ni mo, sir. Saman? Wa mo gudi mo digay sa matuod si Helen. Ay, gahi. Nagpakita na siya nga hard to get siya. Gahi kay siya. Sagol ka uwaw mo na kang Helen, sir. Tingali sab. Ya siya sa sir. Maglisod siya papasugot ni mo. Kay tato gun mo. Layo ra kay siya nimo. Oo ba? Gusto sa kara. Kanang imuha, sir. Dihilin ka na problema. Kini nga kuha mo itong ason. Kaya nga mahan, kahit pastugas. Oo dahil no? Kung saan dito yun yung sabot ni Dimit? Na final na to o kanus agad yung kasal? Wap lagi, sir. Kay murag di mo masugot si Noy Dimit. Nga ako'y maparis ni Laklak. Sa dim sugot. Binuang. Sag nagigsulti na ko nila, gibalibaran ka. Kahanggaw ra. Mao lagi, sir, gahe kayo. Way gahi na ko matoy. Unsay ako isulti, kinahanglan may tabo. Tumanon gyud. Mao lagi ta, sir, pero Dali. Ay, pero, banga agi ni mo, banga pa mga stadyaw. At tuas, Dimit, ingna. Ingna ha. Di gani mo makasal sa Laklak. Di na nako sila papuyon sa mong yuta. Palayaso na ko sila. Higayon na ni mo. oh, sir, pero nata ko isolte nimo, sir. Suman, Si Noy Dimit ba? Magtukod bang kuno tatog bahay din he. Pero amo magibadlong ni Noy Dinsyo. tao di ay. Kumanyo nimo, sir. Puro na sa di. Nasugtong ang Laklak. Oh, sige. Sugot ko.